Gitawag og simbang gabi. Ang tubag na to na mag-ison mao nga ang simbang gabi or misa, mass of dawn of Misa de Gallo is a 9 days novena to the Blessed Mother. Sa Bisaya, ang Misa de Gallo siyam ka adlaw nga nobina pahinungod sa bulahang Birhen Maria. Ang simbang gabi gitawag kini sa Espanya og Misa de Gallo. Sa Puerto Rico gitawag kini og Misa de Aguinaldo. Sa Pilipinas, simbang gabi. Klaro kay mga igsoon. Ang pulong di Gallo kinat sila nga pulong sa Bisaya manok. Ang santos nga misa nga gihimo sulod sa siyam ka nobina kakaadlawon gitawag sa Espanya og Misa de Gallo tungod kay himuon kini inig tugtugaot sa manok sa kaadlawon. Ang istorya sa pagsugod ni ini mga igsoon ang sa midnight kung vigil Misa de Gallo sa panahon sa Pasko nasayran pinaagi sa Igeria kung Galician woman nga naglakbay ngadto sa Holy Land Jerusalem nga nahitabo sa mga tuig 381 to 384. Ang maong Galician woman misaksi giunsa sa mga Kristohanon sa Jerusalem pag-ila ang mga misteryo sa Pasko diha sa pagbihilya dito sa Bethlehem. Mao nga hangtod karon ang mga Kristohanon dunay pagsaulog sa Misa de Gallo kung gitawag og simbang gabi. The tradition of midnight mass Christmas Eve mass first chronicled by Ingria, the Galician woman who went on a pilgrimage to the Holy Land around 381 to 384. She Jerusalem honored the Christmas ministry with a midnight vigil at the Bethlehem. Ang etymology o kagikan sa English nga pulong Advent mao ang Latin nga pulong Adventus nga nagpasabot og pag-anhi. Ang pulong Adventus gikan usab sa Grego nga pulong parousia nga kasagaran mao ang gigamit alang sa mga pulong ika-duhang pag-anhi sa Ginoo. Advent is a season observed in many Western Christian churches as a time of expectant waiting and preparation for the celebration of the nativity of Jesus of Christmas. The term is an anglicized version of the Latin word Adventus, meaning coming. Latin Adventus in the translation of the Greek word parousia, commonly used to refer to the second coming of Christ for Christians. The season of Advent anticipates the coming of Christ from two different perspectives. The season offers the opportunity to share in the ancient longing for the coming of the Messiah and be alert to his second coming. Buti pasabot ang Advento usa ka panahon sa kasaulugan nga gihimo sa mga Kristohanon sa Huwis Katoliko alang sa ilang paghandom sa pag-anhi sa Ginoong Hesus kung pagkatao o sa pag-abot sa ikaduhang pag-anhi sa Ginoong Hesus busa ang pagsaulog sa Advento nagpunting sa duha ka tumong. Una, sa celebration of the birth of Jesus Christ ang pagsaulog sa pagkatao, second coming of Jesus Christ ang ikaduhang pag-anhi ni Jesus Christ. Novena is a 9 days of private or public devotion to obtain special grace.
Buti pasabot ang nobina usa ka kinaugalingon o katiling banong debosyon alang sa pagkapot o talagsaong grasya. Ang pulong nobina kinatsila nga pulong gikan kini sa Latin nga pulong novim nga nagpasabot og 9 sa laing pulong nga katsila 9 sa Binisaya siyam. Sa panahon sa Adbento ang mga Kristohanong dunay gihimo nga siyam ka kadlawon nobina sa nga misa. Kung gitawag og misa di galiyo alang sa pagsaulog sa Pasko. Sa pagkatao sa atong Ginoo, ang siyam ka kadlawon nga pagsaulog sa Santos nga misa gihimo sa simbahan aron pagtudlo o pag-awhag sa mga magtutuo sa pagtukaw o pangandam alang sa pag-anhi sa Ginoo. Sumala sa Lucas 12:37 giingon dinhi, bulahan kadtong mga sulugoon nga nakaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw o nangandam, sultihan ko kamo nga magbakos siya, palingkuron sila sa kananan o silbihan niya. Ang nobina dili babasa litra por litra diha sa Biblia kay naaman kini nasulat sa libro sa tradisyon. Sumala sa tradisyon nga nobina nagsugod sa mga apostolis o sa Birhen Maria sa dihang nagampo sila dito sa taas nga lawak sa Jerusalem sulod sa siyam ka adlaw hangtod sa pagkunsad sa Espiritu Santo sa adlaw sa nga Pentecostes. Sa Biblia, bagong tugon kining maong hitabo gisaysay sa buhat sa mga apostolis buhat 1:12 o 2:5. Wala. Salamat kay mga igsoon o kini mao akong pagpahayag diya sa pagkatinawan sa pagtuong Katoliko mao ang misa di Galyo. Okay, dugang sa